Usa ka tingog, usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. Usa ka pagtuo, usa ka tingog, usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. Uhan sa mga balita sa Sayri 47. Bagong lagda ni Cebu City Mayor Michael Rama labo sa curfew ipatuman sa kapulisan sa Dakbayan. Dakbayan sa Sugbo, Mandawi ug Lapu-Lapu misubra sa target nga nabakunahan sa tulo ka adlaw nga National Vaccination Days. Pagkumbikto ni kanhi Tourism Secretary Ace Durano sa kasong graft giulagway nga politically motivated. Investigasyon sa NBI 7 sa kasong pagpangilkil sa kawani sa Cebu City Hall ipadayon. Sugbo, Kabisayan ug Mindanao, Pilipinas ug katawhan kutos maabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan mayong hapon. Live kita karon sa CCTN Channel 47 ug dungan nga madungog sa DYHP RMN Cebu niining mga orasa. Kini ang tulumanon sa duganang kasayuran nga angay natong masayran. Ako si Dennis Tabar. Tulumanon sa patas ng mga balita ug opinyon. Ako si Donna Lavares Andicoy. Kini ang Sayri 47. Og karon sa kumpletong detalye sa atong mga balita, kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo hugot nga mopatuman sa bag-ong lagda nga giluwatan ni Cebu City Mayor Michael Rama labot sa curfew sugod kaginang tungang gabi. Kini lakip na ang pagdili sa mga tao nga makasud sa tanan nga mga establishmento nga way bakuna nga magsugod karong Enero 1. Ang kasayuran ihatod ni Arnold Bustamante. May pagawas og bagong lagda si Cebu City Mayor Michael Rama alang sa mga munupyo sa Dakbayan Sugbo labot sa pag-usab sa oras sa curfew sa mga hamtong ug alang sa mga minor de edad. Sa bagong Executive Order number 1130-2021-01 magsugod na ang curfew sa alas 12 sa tungang gabi hangtod sa alas 3 ang takna sa kadlawon, inay sa alas 11:30 hangtod sa alas 4 sa buntag. Apan bato ni Police Lieutenant Colonel Wilbert Parilla, Deputy City Director for Operations sa Cebu City Police Office, nga walay labot nini aga mga authorized persons outside the residence kun apur basta na nga mosunod kini sa minimum health standard. So, the curfew schedule shall strictly start at 12 midnight until 3 o'clock in the morning in the following day. So, sa to pa, ang ato ang curfew magsugod na og alas 12 sa tungang gabi hangtod sa alas 3 sa kadlawon. Samtang magsugod usab ang curfew sa mga nagidadog 18 paubos sa alas 10 sa gabi hangtod sa alas 4 sa buntag ug gimanduan usab aga mga nagidadog 12 paubos ug 65 pataas nga magpuyo lang una silang panimay. Dugang ni Parilla nga hugot gihapon nga idili ang mga pag-inom sa mga publikong lugar gawas lang sa mga imnanan nga nakatuman sa lagda sa kagamanan sa syudad sa Sugbo. Lakip sa kamanduan sa mayor mao ang pagdili sa pagpasulod sa tanang establishmento, mapribado man o mga opisina sa gobyerno kung walay kapakita nga vaccination cards nga magpamatuod nga sila na bakunahan na. So all institutions and establishment
And entities must check and require the presentation of the vaccination and identification card of all its clients or customers upon entry. No, so tanang mga establishments mo require sila og ID and vaccination card sa ilahang tanang mga customers. Only fully vaccinated individuals must be allowed in indoor venues and activities. Panawagan sa kapulisan sa mga establishmento sama sa resto bars ug mga kananan nga istriktong tumanon ang bagong lagda nga giluwatan ni Mayor Rama sama sa pagpangayo sa mga vaccination cards sa customer sa dili pa nila kini hatagan sa order. Kung aduna sila masayran nga wala mutuman ang mga establishmento, bahad ni Parilla nga ila kining i-report sa kagamanan sa syudad alang sa pagpahamtang og tukmang silot kanila. Ato ang mahimangno og panawagan sa ato ang mga establishments, especially sa mga resto bars and restaurants nga to strictly observe this new directive, especially sa pagpangita sa mga pagpangayo og mga vaccination cards for those areas nga kinahanglan ang vaccination cards, especially sa mga indoor, and to observe strictly the minimum capacity of clients nga ilahang dawaton within their establishment. Gawag usab sa kagamanan sa Dakbayan sa Sugbo kadto nga nagpangidaron og 12 pataas nga magpabakuna na sa dili pa matapos ang 2021 aron makabot ang target nga 70% nga herd immunity sa syudad. Arnold Bustamante, CCT News. Kagamhanan sa Dakbayan sa Sugbo mapasalamaton karon nga nakuha ang target nga mabakunahan sa tulo ka adlaw nga pagpahigayon sa National Vaccination Day. Gani niabot sa 102% ang vaccination rate sa Dakbayan nga sobra sa target. Ang kasayuran ihatod ni Decime Padilla. Sobra pa sa target ang nakuhang resulta sa Cebu City Government sa tulo ka adlaw nga pagpahigayon sa National Vaccination Days nga niadtong Nobyembre 29, 30 o Disyembre 1 nahitabo. Si Dr. Jeffrey Ibones, Officer in Charge sa Cebu City Health Department miasoy ang mga tawo nga ilang giawhag nga magpabakuna mihugop gyud matud pa sa mga vaccination sites sa Cebu City nga resulta nga nakuha gyud sa syudad ang ilang target nga mabakunahan. Base sa data sa Cebu City Health Department sa unang adlaw sa National Vaccination Day, moabot sa 31,000 ka tawo ang nagpabakuna. Sa kaduhang adlaw, 29,000 ka mga tawo ug sa katapusang adlaw niabot sa 40,000 ka tawo ang nabakunahan nga sobra silang target nga 32,700. Kanya base sa report at 7 AM ganiha sa dashboard sa Department of Health niabotag 102.something%. Oh, nisaka gid ta. Mo nang dako jud kayo ning kwan sa Cebu City nga naka-open tag 90 sites, in fact 91 sites unya nakuha pa gid nato atong target. Mapasalamaton si Dr. Ibones sa tanang mitabang gikan sa mga healthcare workers, barangay, stakeholders, mga tunghaan, kapulisan, kabomberuhan, DILG ug uban pa aron magmalampuso ng kalihukan nga gipahigayon. Nasayran ang nasudnong kagamhanan ni lugway sa National Vaccination Days hangtod sa Disyembre 3 adlang Biyernes. Si Dr. Ibones yang bahin miasoy bisan og wala pay extension ang city government nagpadayon man gihapon sa pop-up vaccination sa pipila ka mga kabarangayan sa Dakbayan. Gani gawa sa regular vaccination sites, duna sila 12 ka pop-up vaccination site nga gibuksan ug ang mga gustong magpabakuna pwede ra mo walk-in. Giawhag lang ni Dr. Ibones ang katawan nga mas maayo magparehistro daan, bahala og wala makadawat og text message aron inigabot sa site paspas na ang proseso sa ilang bakuna. Yes, pwede gihapon na ma-walk-in, pwede ra gid gihapon kung wa ka ma-register, pwede ra gihapon dito sa vaccination site magpa-register, but ako lang yung iawhag kay kung magpa-register man mo gud mo daan madali man mo, no, walay hassle, convenient ninyo man ang i-advise lang gyud, i-encourage namo nga magpa-register lang gyud. Subay niini si Association of Barangay Council President ug kasambagan Barangay Captain Franklin Ong nalipay nga makaubanan niini nga barangay na ningkamot aron magmalampuson ang National Vaccination Day. Ang mga barangay nag-andam gid og mga sakyanan nga maoy mohakot sa mga tawo nga gustong magpabakuna paingon ngadto sa mga vaccination sites. Dahil mga may problema kato mga uban nga mga pagkaon nga supposedly maabot sa kato mga atong frontliner nga gatabang na magamay gagmay nga problema. So hinaot nga pag-extension ani makorrekted na nato, no? Kay naagi mga uban nga siguro sa kabisi, malimtan, daghang volunteer nahutan og dagom ning ana. Those are the problem that siguro nga tungod sa siguro sa kadaghan nga abot, no?
So hinaot sa sunod nga extension kana mga ma-improve nato para mas madali nato. Desmay Padilla, CC10 News. Samtang syudad sa Mandawi ug lungsod sa Konsolasyon milapas usab silang target sa National Vaccination Days. Ang kasayuran ihatod ni Mary Rose Sagarino. Puros nila pa sa ilang target sa National Vaccination Days ang syudad sa Mandawi ug lungsod sa Konsolasyon. Ang dakbayan sa Mandawi nakakabot og 113.89% sa ilang target sa tulo ka adlaw nga vaccination drive nga nagsugod Nobyembre 29 hangtod Disyembre 1. Ang Mandawi naka-administer sa kinatibukan og 25,640 ka vaccine doses o sobra sa 3,000 ka doses sa target niini nga 22,512 ka mga individual. Dako ang pasalamat sa dakbayan sa tanang individual nga nisalmot og nitubag sa panawagan sa gobyerno. Ang health officials ni attribute sa kalampusan sa mga programa ug announcement sa dakbayan ug nasudnong kagamhanan. Lain-laing departamento nga nitabang sa pagdumala sa vaccination, mga volunteers ug health workers nga mitabang sa vaccination. Sigo ni Dr. Debra Maria Katulong, ang medical officer sa City Health Office, nga magpadayon ang vaccination drive sa dakbayan bisan pa sa pagtapos sa National Vaccination Days. Padayon gyud gihapon ta, I hope the same enthusiasm nga atong ipakita sa mga tao o the same kanang hopefully ma-accommodate gyud nato tanan before end of the year kay we would all want them to be vaccinated unta at least maski first dose lang before end of the year. Matud niini nga nakatabang ang palisiya sa IATF, diin gi-require ang tanang empleyado nga magpabakuna. Sana sa factor I think nga nakahatag yun kay there was a time sometime in October and mga late September nga nawala gyud ang mga tao nag-downtime gyud in all vaccination posts pero kanang sa IATF karon nga memo nato nga required na ang tanang mga empleyado so that I think motivated the rest of the population who were undecided before to finally go to the back post to get their jabs. Ang lungsod sa Konsolasyon naka-administer usab sa kinatibukan og 18,785 ka doses sa tulo ka adlaw nga vaccination drive. Ang Department of Interior and Local Government miset og 18,000 ka doses sa Konsolasyon nga kinahanglang i-administer. Si Mayor Joannes Alegado ni attribute sa kalampusan sa mga residente nga nisanong sa ilang panawagan ug mga individual nga nitabang sa vaccination sa lungsod. Matud sa mayor nga sunod nilang buhaton mao ang pagpangandam sa paghataw og booster doses. Duha ka site ang magpabilin isip regular nga vaccination centers nga mao ang Konsolasyon Municipal Covered Court ug SM City Konsolasyon. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Human sa dakbayan sa Lapu-Lapu giimplementar na sab sa dakbayan sa Mandawi ang palisiya nga mga fully vaccinated lang ang tugtang makasud sa mga mall ug uban pang establishmento sa dakbayan. Matud ni Attorney Julius Cesar Intese, ang Deputy Chief for Operations sa Emergency Operations Center, nga gisugdan kini pagpatuman ni atong niaging simana pa. Base sa dato sa Cebu Vaccination Statistics, 83.62% sa eligible population sa dakbayan ang nakadawat na og first dose, samtang 64.64% ang fully vaccinated. Gipasabot ni Intese nga importante nga mabakunahan ang usa ka individual kini aron kun ugaling mataptan sa COVID dili makasinati og severe nga simptomas. Dugang ni Intese nga importante sab nga dili mapuno ang mga tambalanan. Mga kalungsuran sa probinsya sa Sugbo, may arangkada na usab sa unang tulo ka adlaw nga National Vaccination Days. Nahimong agresibo ang maong kalihukan tungod usab sa suporta sa mga mayor. Ang kasayuran ihatod ni Gian Navarro. Wala nagpalupig ang ubang mga kalungsuran sa probinsya sa Sugbo atol sa unang tulo ka adlaw sa National Vaccination Days karong simanaha sa dakbayan sa Naga. Nagkadaghan ang mga interesado sa pagpamakuna sulod sa gipahimutang nila nga vaccination centers. Gani, mipahigayon ng kagamhanan og parafol isip sa yung pinaskuhan ngadto sa mga bakunadong nagahanon. Samtang yandam usab ang mobile vaccination center sa lungsod sa Liloan sa tinguha nga mapakusgan pa ang ilang kampanya sa pagpamakuna. Alang sa mas hapsay nga proseso, gipagi sa ilang Live Liloan app ang pagparehistro alang sa mga gustong maturukan.
Samtang gihulagway usab sa kagamhanan sa lungsod sa Asturias nga nagmalampuson ang ilang bayanihan bakunahan. Kini tungod usab sa pag-abag sa mga residente alang sa kampanya gikan sa nasudnong kagamhanan nga mao ang pagdaghan sa mga bakunado batok sa COVID-19. Gani suportado sa mga mayor ang maong tinguha aron daling makabot ang herd immunity nga mao'y tumong sa National Vaccination Days. Sa kinatibuk-an, ana sa 27.22% ang nakabot sa probinsya sa Sugbo gikan sa 3-day target nga kapin 634,000 ka mga vaccinees. Apan nagkanayon si Dr. Mary Jean Loreche, ang tigpamaba sa Visayas Vaccination Operation Center nga kinahanglang paspasan pa ang pagpamakuna. Kinibisan pa man og maayo ang nimong performance sa mga LGUs, ilabi na sa Metro Cebu. Kaya tayo po nananawagan, I'm sure yung ating mga Metro Cebu LGUs who has been doing such a great job in accomplishing, going beyond their committed target, nananawagan po tayo sa iba nating mga kasamahan sa Region 7 na hala na, tara na, no? Paspasan natin yung pagbakuna para umangat yung numbers natin. Samtang giatagan og dakong gibug-ato ni Loreche, isip Chief Pathologist sa DOH-7 ang kamahinungdanon sa pagpamakuna. Ilabi na nga nito mao na sa ubang kanasuran ang mga kaso sa COVID-19 Omicron variant. Din ana sa 32 ang spikes protein nini tungod sa daghang mutations. Apan kitata usab ni Loreche, ang gitunan pa sa mga eksperto kung unsa man ang anaa sa gikahadlukang variant. Buta nga dili kini angayang kabalakan sa publiko matud pa, apan pahingusgan pa ang pagtuman sa mga health and safety protocols. But we need to be able to balance everything, strengthen border control management, and strengthen our containment measures and enhance our vaccination programs. Gian Navarro, CCTN News. Gipaluyuhan karon ni Vice Presidente Leni Robredo ang baruganan sa World Health Organization nga wa pa kinahanglan sa pagkakaroon ang pagbalik paggamit sa face shield kay nitaliwa sa hulga sa Omicron variant. Matud pa ni Robredo nga angayang ibasi sa siyensya kung ugaling ipasulob man og balik ang face shield. Una niini gi-question usab ni Robredo ang kaepektibo sa paggamit sa face shield pagpugong sa tinakbuyay sa COVID-19. Inay nanawagan si Robredo sa gobyerno nga gamiton ang pondo alang sa mas mahinungdanong tumong sama na lang sa pagpalit og mga tambal alang sa COVID-19. Musunod, pagkonbikto ni kanhi Tourism Secretary A.S. Durano sa kasong graft, gihulagway nga politically motivated. Kana og uban pa sa atong pagbalik sa Sairi 47. Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng maong building. Ani adto nga wala pa ko mogamit og ko'y sakit akong tuhod, iglakaw na ko, akong mga lutaha, no. Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mo kaon, nindot na ang resulta kay karon mo agi ta sa rampa diha, no, maglakaw ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahin akong lakaw kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. Suway mo gamit sa koy kay nindot kay resulta. Daghang kay salamat sa koy. Herbal capsule, barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! I started working at the age of 10. Bilang basurero. Instead, nakawaan ko ang sarili ko. Di pinagbuti ko sarili ko. Matter of mindset. At hanggang sa makagraduate ako, ganun lang yun. Pagpapahalaga sa pag-aaral. If you have that attitude in your mind, you will know value. I felt so blessed. Sabi ko,
Why not? Go to public service. In fact, nakutya na naman ako. Wala yan. Artista lang yan. Pa-cute lang yan. Akalain mo, kasalanan na maging cute. Bumalik naman ako ng eskwelahan. Awa naman ng Diyos, ako'y nakapagtapos. Keep on trying. Wala namang mawawala sa atin. So, kung nangyari sa akin, pwede rin mangyari sa inyo. Wala nang imposible. Ako kayo, hindi sumusuko. Ako po si Isko. Ako si Isko. Ako si Isko. Ako si Isko. Ako si Isko. Tayo si Isko. Batuki ang COVID-19. COVID medical kit nga gikinahanglan sa imong balay. Paracetamol, betadine alang sa panglimugmog sa baba, vitamina C o D3, B-complex, Vapurada plus kapsula aron hanggapon ang alisngaw sa init, oximeter, oxygen cylinder, ehersisyo sa paginhawa. Ayaw itago kining maong informasyon alang lamang sa imong kaugalingon. Ipaambit kini sa imong pamilya o mga higala ang pagpakigbatok sa COVID-19. Hatod kaninyo ning istasyon. Ayong adlaw kaninyong tanan. Ang atong haring dakbayan sa Sugbo padayong gihasi ni COVID-19. Miabot na og 25,223 ang mga kasong natala sukad sa atong kumbate sa coronavirus sa Marso sa miaging tuig. Dungan sa atong pagbangutan sa 868 nato nga kaigsuunan nga namatay. Nagampo kita nga matapos na kining pandemya. Daghan kanato ang nawad-an og trabaho ug panginabuhian. Apan taliwala sa mga pagsulay, pinaagi sa pagbulig sa Dios, mubarog kita isip mga Sugboanon. Aron malikay kita sa COVID-19, magsulob kita kanunay og face mask, maghugas sa kamot ug maglagyo aron magpugong sa tinakdanay. Labaw sa tanan, duol kamo sa inyong mga health center o magpalista sa Emergency Operation Center aron makapabakuna. Ayaw pagpili, pagpatarok bisan unsang bakuna alang sa imong proteksyon. Protektahi imong kaugalingon, protektahi imong pamilya, protektahi ang Sugbo. Balik sa ato mga balita, giulagway ni kanhi Tourism Secretary Ace Durano nga politically motivated ang iyang pagkakonbikto sa Sanigang Bayan sa kasong kalapasan sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act. May kalabutan kini sa giingong anomalusong nga wall calendar nga proyekto ni adtong 2008 uban ang pipila ka mga opisyal sa Department of Tourism. Apan gipaniguro ni Durano nga dili kini makaapekto sa iyang kandidatura bisan og na-timing ang paggawas sa maong desisyon sa iyang pagpapili karon isip gobernador sa Sugbo karong nga sunod tuig nga eleksyon. Apan itambag ang kaatbang niini nga si Governor Gwendolyn Garcia nga maayong atubangon na lang ang kaso aron dili usab maapektuhan ang kaligdon sa Sandigan Bayan.
Musugod na sa paghimo og pagpangandam ang kagamhanan sa dakbayan sa Lapu-Lapu alang sa umaabot nga pagpahigayon sa 9 kaadlaw nga simbang gabi. Gitugan ni Attorney James Saison ang vaccine czar sa dakbayan sa Lapu-Lapu nga sunod semana muhimo sila og panagtigom kini aron sabutan ang ipatuman nga pulisiya sa pagpahigayon sa simbang gabi. Lakip nga ilang tukion mao ang oras sa pagsugod sa misa. Ilabi na nga padayon gihapon nga gipatuman sa dakbayan ang ilang curfew ordinance. Sa pagkakaroon ang curfew sa dakbayan, magsugod sa alas 10 sa gabi ug mahuman sa alas 4 sa kadlawon. Gisug-an na ang mga higanting Christmas trees sa Puente Osmeña dinhi sa dakbayan sa Sugbo ug dakbayan sa Mandawi. Sibulo ang Christmas tree sa paglaom taliwa sa giatubang nga pandemya dinhi sa nasod ug sa kalibutan. Ang kasayuran ihatod ni Mary Rose Sagarino. Opisyal na nga gisug-an ang mga higanteng Christmas tree sa Puente Osmeña sa Cebu City ug sa Mandawi City. Ang 100-foot nga Christmas tree sa Puente gisug-an kagabi pinanguluhan ni Cebu City Mayor Michael Rama. Si Rama sa iyang speech nang hinaot nga ang Christmas tree mahimong pahinumdom nga adunay mas maayong adlaw nga moabot. 21 ka artisan ang nagtinabangay sa paghimo sa maong Christmas tree nga nagtinguha nga magdaog paglaom taliwa sa pandemya. Gihangop usab sa mga tao ang pagpasuga sa syudad sa Mandawi sa ilang Christmas and Milan-inspired nga Christmas tree. Gipasugan usab ang uban pang Christmas decorations ug Santa House. Napuno usab sa LED lights ang City Hall. Gitinguha sa syudad nga makahatag og kalipay ug paglaom sa mga tao bisan pa sa pandemya. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Mga dapit suruyanan dinhi sa Sugbo andam na sa pagdagsa unya sa mga tao ning panahon sa Pasko taliwa sa padayong na sinating pandemya. Kini sama na lang sa usa ka theme park nga bukas alang sa tanan nga gustong maglingaw-lingaw uban sa mga barkada ug ilang pamilya. Ang kasayuran ihatod ni Gia Navarro. Sa paglibkas ug sa pagpaluag sa restrictions nunot sa nasinating pandemya, gibuksan usab ang laing talan-awon dinha sa Angelworld Theme Park sa lungsod sa Minglanilla, lalawigan sa Sugbo. Kini mao ang 4D experience o 4DX nga sa kabag-ong talan-awon nga maghatag og multi-sensory cinematic experience sa mga batan-on ug sa mga young parents. Dili mo menos sa 20 ka mga salida ang mahimong kapilian sa mga buot mosakay sa 4DX. Sigurado nga malingaw ang tanan sa movie settings nga gilangkuban sa roller coaster, Dinosaur Land, Antarctic ug daghan pa. Kinidugang pa sa mga rides nga una nilang gipaila-ila sa Angelworld ngadto sa ilang mga bisita. Matod ni Angelworld President Chester Lim, nga gikan niadtong Nobyembre 25, abli na matag adlaw ang park tungod sa Christmas season. Midason usab si Cedric Reyes, head sa Sales, Marketing and Press Relations, nga gipaniguro gayud sa Angelworld ang seguridad ug kaluwasan sa panglawas sa ilang mga bisita ug mga trabahante. 97% ng fully vaccinated ang mga staff sa theme park. Ug sa di madugay, mabakunahan na ang tanan batok sa COVID-19. Kauban ng Angelworld sa tingwa sa probinsya sa Sugbo nga makabangon pagbalik ang ekonomiya taliwa sa pandemya. Despite the pandemic, last year was really tough. This year, it's a lot better. I think the confidence of the consumer is back. So because of the vaccines and all, so we're seeing growth in our park attendance since August, and despite the third wave, when we reopened last September, until today, we get a lot of our foot traffic is increasing. Og kabahin sa ilang corporate social responsibility, 300 ka mga bata gikan sa mga nagkadaiyang orphanage ang gipasuway sa mga rides sa park. Gipasalig usab nga sa mosunod nga mga adlaw, daghang diverse rides pa ang mapaabot sa mga bisita. Kids, adults, senior citizens, pwede. No face shields required, diba? Face mask only. No vaccination cards required. Everyone and anyone can visit Angelworld. We are open every day, Monday to Sunday, 12 noon to 8 p.m.
And by December, don't worry, we have extended hours. We'll finalize it. We'll post it on Facebook. Sa inyong gipaabot, adto na ta sa Anja World, ang fantastic world of surprises. Gian Navarro, CCTN News. Mga Christmas party sa dakbayan sa Sugbo hugot nga i-monitor sa kapulisan aron mapatuman ang 50% nga capacity sa mga manambong. Mga pabutog gitugtan ra nga mabaligya apan didto lang sa designated area nga ipahimutang. Ang kasayuran ihatod ni Arnold Bustamante. Dili mo babang ang kapulisan sa dakbayan sa Sugbo sa mga kalihukan sa Christmas sama sa party apan kadto lamang nga mga bakunano na matok sa COVID-19 ang angayan nga mutambong. Mato ni Police Lieutenant Colonel Wilbert Parilla, Deputy City Director for Operations sa Cebu City Police Office, nga mamahimura nga mag-Christmas party ang mga Sugbuanon basta matuman lang ang 50% nga capacity. Iyang giklaro nga bisan ubos na kayo ang kasos COVID-19 sa syudad, apan dili pa angayan nga molugak ang mga Sugbuanon. Sanglit mamahimong musaka kini ko nga mo kumpiyansa sila. Christmas party is allowed, the same gyapon, the capacity. The capacity is always 50% within the venue kung unsa iyang capacity, and those only fully vaccinated. Lagi usab sa nagda ni Cebu City Mayor Michael Rama ang pag-regulate sa mga pabuto ning panahon sa Kapaskuhan. Di adunay usa lang ka lugar ang mamahimong makatinda. Mamahimong nga magsugod na nga makabaligya ang mga negosyante sa pabuto sa Disyembre 15. Sarili pa ang simbang gabi kung nakakuha na sila ang mga rekisito sikan sa Police Regional Office 7. So the use of firecrackers, buying and selling are only allowed in certain designated places. So the same thing, ang atoang city government mag-designate og area kung asa ra pwede mamaligya og asa ra sad pwede nga magpabuto sa mga firecrackers. May pagkamasok kamanduan si Police General Leonardo Carlos ang hipi sa kapulisan sa nasod nga mamahimura nga maka-Christmas break ang mga pulis atol sa Pasko ug bagong tuig aron makauban usab nila ang ilang minahal sa kinabuhi. Dinhi sa syudad sa Sugbo mato ni Parilla, ilang bahinon sa makatulo ang kapin sa 1,000 ka mga personnel sa Cebu City Police Office adunay mo break sa Pasko ug lain usab sa bagong tuig ug sa Three Kings aron dili maapektuhan ang ilang anti-criminality operations ilabi na nga holiday seasons. This time ato ning i-arrange ang ato ang personnel, so wala pa ta kahibaw kung pila ka batch or pila ka group ang ato ang paghatag og break. So before dunay instances nga gibahin og katulo ang ato ang break. So dunay mo celebrate og nay mo break og Christmas, nay masay mo break og New Year, nga napoy mo break og Three Kings. Ipaabot pa hinoon sa CCPO ang guidelines ikan sa Campo Crame. Una mohimog hukom ang kadagkuan sa kapulisan sa dakbayan sa Sugbo. Arnold Bustamante, CCTN News. Samtang usa ka virtual training pagpukan sa gender-based violence ang gipahigayon alang sa mga tinunan sa pampublikong tunghaan dinha sa lungsod sa Cordova. Ang kalihukan mao'y nagbukas sa kampanya sa Zonta Club of Cebu 1 sa ilang gitawag og 18 days of activism to end violence against women and children. Moabot sa 333 ka mga magtutudlo ang nisalmot sa online training nga natigayon ni atong hinapos nga bahin sa Nobyembre. Gipasabot ni Jane Panganiban ang Vice Presidente sa Zonta Club nga kini pagsanong usab sa hangyo ni Cordova Mayor 3 si Toy Chu. Malaumon si Panganiban nga makatabang ang training sa mga magtutudlo sa ilang paggiya sa mga tinunan sa lungsod. Lakip sa nahisgutan atol sa maong training ang Republic Act 7610 ug ang Republic Act 9262 o mas na ila nga Anti-Violence Against Women and Children Act of 2004. Nasayran nga dinha sa lungsod sa Cordova, natala sab ang mga kaso sa online sexual abuse o exploitation sa mga kabatan-unan. Samtang sa laing balita, mga hinabang alang sa mga nasunugan sa Sitio Lawis, Barangay Mambaling, syudad sa Sugbo, padayon ng nag-abot-abot. Mga dilata, pan o bugas ang nadawat sa mga nasunugan. Ang kasayuran ihatod ni Decime Padilla. Daghang tabang ang nagabot-abot karon alang sa mga nasunugan sa Sitio Lawis, Barangay Mambaling, dakbayan sa Sugbo, kinisama sa mga sapot, pagkaon ug uban pa nga mo'y labing ikinahanglan gyud karon sa mga biktima sa sunog. Si Association of Barangay Council President ug kasambagan Barangay Captain Franklin Ong Miasoy kagahapon sa ilang executive session giaprobahan ang 25 million pesos nga calamity fund alang sa Sitio Lawis. Nikuot sab sa iyang kaugalingong panudlanan si Ong aron mohatag og hinabang sa mga nasunugan sa
sa maong lugar. Diin uban sab nila ang kampo ni presidential candidate Senator Manny Pacquiao, ingon man si Ako'y Pilipino kon AP Party List Representative Ronnie Ong. Gilingon ning panudlanan og tabang nato, no, para sa atong mga kaigsunan sa Mambaling, no, together with Senator Manny Pacquiao. Kaya nakita gyud nato ng kasing-kasing ni Senator Manny Pacquiao nga naangan mga problema ganahan siya motabang, no? And all of this gikan gyud na siyang kaugalingon panudlanan. So pag nahitabo na nahibaw siya, nag-coordinate Miguel, tawagan ako si Senator Manny Pacquiao nga mo ni siya nga ani kadako ang sunog. We started with a number of 600 families lang una, no? Sigsaka, 700 kapin, hantod na himog 900, 1,000. So karon mga 1,013 families gyud ang naigo, no? So we feel very bad para sa ila tanan, pero that's why naami diri karon para makita sa among simpatiya, no? Nga naami kaniya. So kaning gamay nga hinabang among mahatag, hinaot nga makahatag nilang kahupay. Si AP Party List nominee Congressman Ronnie Ong miasoy, sayod siya nga ang panugubang food items nga gihatag sa mga nasunugan dili paigo apan iyang giklaro nga nagplano sila nga matabangan pang mga nasunugan. Ilabi na nga nakita sab niini ang kalisod sa ilang sitwasyon karon. Livelihood. Aside from ito, para hindi na rin ito maulit, maayos ang buhay nila, livelihood. Para hindi lang ito parang we're actually helping them long term. So after this, we'll plan for something na matulungan natin sila ng long term. Samtang si kanhi pinabungahan Mayor Geraldine Gay Yapha nga mo'y nagpresentar kang Senator Manny Pacquiao mitataw sab nga ang bugas nga gihatag sa kampo sa senador pasiunang tabang lang kini ug dunay pay umaabot nga hinabang alang sa mga fire victims. Because I'm sure nga we all know nga si Senator Manny maski asa siya mo adto, maski masunugan or dili, nihatag man siya ginagmayng incentives. So I think karon ang iya lang sa karon unsay naaron as of now. And I'm pretty sure nga sa umaabot nga mga adlaw tingali nga na siya mabakandi gamay, he would probably have cash incentives, yeah. Probably. Ang mga nasunugan nakadawat og sliced bread, dilata og duha ka tag 5 kilos nga bugas gikan sa nasgutan diin ang pagpangapod-apod adto gipahigayon sa gym dool sa evacuation area ngumong Alaska Elementary School. Sa pagpangapod-apod sa hinabang gipaniguro gyud nila nga masunod gihapon ang basic health protocol sama sa social distancing. Desmay Padilla, CCTV News. Musunod, investigasyon sa NBI-7 sa kasong papangilkil sa kawani sa siyudad sa Sugbo ipadayon. Kana og uban pa sa atong pagbalik sa Sayre 47. Ako si Gumersindo Alforque Rivera, ako asawa ni Tagas Fernando. Nadto una, sakit ang kalawasan. Ako manggibintin ang koy, nawa na tanan, nakaayos ang mong balatian. Barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng maong building. Ani adto nga wala pa ko mogamit og koy sakit akong tuhod, iglakaw na ko, akong mga lutaha, no. Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mo kaon, nindot na ang resulta kay karon mo agi ta sa rampa diha, no, maglakaw ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahin akong lakaw kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. So ay mo gamit sa koy kay nindot kay resulta. Daghang kay salamat sa koy Herbal Capsule. Barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. I started working at the age of 10 bilang basurero. Instead, nakaawaan ko ang sarili ko. Di pinagbuti ko sarili ko. Matter of mindset. At hanggang sa makagraduate ako, ganun lang yun. Pagpapahalaga sa pag-aaral. If you have that attitude in your mind, you will know value.
I felt so blessed. Sabi ko, why not to go to public service? In fact, nakutya na naman ako. Wala yan. Artista lang yan. Pa-cute lang yan. Akalain mo, kasalanan na maging cute. Bumalik naman ako ng eskwelahan. Awa naman ng Diyos, ako'y nakapagtapos. Keep on trying. Wala namang mawawala sa atin. So, kung nangyari sa akin, pwede rin mangyari sa inyo. Wala nang imposible. Ako kayo, hindi sumusuko. Ako po si Isko. Ako si Isko. Ako si Isko. Ako si Isko. Ako si Isko. Tayo si Isko. Batuki ang COVID-19. Tulo kahugna sa COVID. COVID sa ilong lang, vitamina C, kasagaran walay hilanat. Asymptomatic, walay simptomas. COVID sa tutunlan, katol ang tutunlan. Panahon sa kaayuhan o sa kaadlaw, paglimugmog og init na tubig. Medyo init na tubig ang imnon. Paracetamol kung may hilanat. Vitamin C, B-complex. Kung grabe, nagkinahanglan na og antibiotic. COVID sa baga, pag-ubo o kaputas, sud sa upat ngadto sa 5 ka adlaw. Vitamina C, B-complex, limugmog og init nga tubig, oximeter, paracetamol, oxygen cylinder kung grabe, gikinahanglan ang daghang tubig, ehersisyo sa pagginhawa, estado nga gikinahanglan ng moadto sa ospital, i-monitor ang level sa oxygen. Kung moabot na gani og 43, gikinahanglan na ang oxygen cylinder. Ayaw itago kining maong informasyon alang lamang sa imong kaugalingon. Ipaambit kini sa imong pamilya o mga higala ang pagpakigbatok sa COVID-19. Hatod kaninyo ning istasyon. Siguradong pagkain sa buong bansa. Masaganang ani mataas na kita. Maunlad na buhay ng mga magsasaka at mga mangingisda. Siguradong pagkain sa buong bansa. Balik sa atong mga balita, ipadayon sa National Bureau of Investigation kung NBI-7 ang investigasyon kabahin sa pagpangilkil sa ka-empleyado sa Market Operations Division sa Cebu City Hall ngadto sa mga manindahay sa Carbon Public Market. Kini aron masuta kung aduna bay laing tao nga nalambigit sa maong modus. Ang kasayuran ihatod ni Gian Navarro. Gitataw sa National Bureau of Investigation 7 nga wala panahuman ang investigasyon sa gingong pagpangilkil sa katrabahante sa Cebu City Hall ngadto sa mga manindahay sa Carbon Public Market. Kinibisan pa man og mipiyansa na ang akusado sa prosekusyon sa nakalabay nga semana og temporaryo kining gawas nun. Gibutyag ni Attorney Renan Augustus Oliva, ang Regional Director sa NBI-7, nga padayon silang nangayo og dugampang ebidensya gikan sa mga nabiktima ni Cara Marie Bargamiento, kinsang kawani sa Market Operations Division. Pinaginini, may bawan ato sa ilang investigasyon kung aduna ba'y laing tao ang nalambigit sa pagpangilkil ngadto sa mga manindahay sa pasalig nga makabaton og pwesto ngadto sa gi-renovate nga merkado. Di na sa nato i-disclose kung kinsa kay wa man takibaw More than 5, sir. ang katong atong supinahan, he might turn out to become a state witness, ang mas nindot kayo. Sa pagkakaroon, gipaabot pa sa habig sa NBI ang pagpakita sa mga posibleng kauban ni Bargamiento sa mga modus o manila giisyuhan og sabpina. Kini aron makita kung aduna ba'y laing nagpaluyo sa mga illegal nga binuhatan. Maong nagtinabangay sila ngadto sa buhatan ni Mayor Michael Rama sa investigasyon kabahin sa modus sa ilang empleyado. Sa maong pagi, matubag sa maong investigasyon kung aduna ba kahay mga dagkong ngalan nga posibleng nalambigit ni ini. We will evaluate the evidence, ha? Basig na ay mas least guilty sa iya. Kaya ang rule sa state witness is least guilty man. Okay, so doon ay possibility. So far, sa stage ani, dili pa siya mo-qualify. Gian Navarro, CCTN News. Sa
Sa sports news, andam na si 4 Division World Champion Donnie Ahas Nietes alang sa WBA Super Flyweight Eliminator match niya bato kang Norberto Jimenez nga taga Dominican Republic. Ang sangka sa ring ipahigayon karong Disyembre 11 sa Coca-Cola Arena sa Dubai. Aniya ang dugang kasayuran. Hangtod ron padayon ang ensayo sa 39 anyos nga Negros Occidental native Donnie Ahas Nietes. Gihimo ni niya isip pagpangandam alang sa nagkaduol niya nga WBA Super Flyweight Title Eliminator match batok sa two-time world challenger nga si Norberto Jimenez. Human sa duha ka tuig nga pagbakante kahinumduman nga sa niaging Abril lang nibalik og boxing si Nietes diin iyang gipildi ang Colombian nga si Pablo Carrillo sa WBO International Super Flyweight title via unanimous decision. Nagit kayo kay then medyo taas na siya ang among nga pag-preparation ano ni coach, among training, among sparring, among conditioning training, and excited na gid kayo ma'am kay dugay-dugay na sad nga wala to pa duwa. Giangko ni Nietes nga di basta-basta nga boksingero ang iyang kontra nga si Jimenez. Busa, subsub nga conditioning training ang gihimo sa ilang kampo. Sa pagkakaroon gitug-an ni Nietes nga ana-ana siya sa uwahing parte sa iyang training. Doon sa kayo kay kapila na pod mo duwa og mga world title challenger. So di siya kumpensaan sad ma'am. Maayo sa mga boxing. So kailangan lang gyud nga dili kita matag kumpiyansa ani kay maayo sad. So paning kamutan lang gid nato nga maayo aton nga performance ma'am. Kailangan gyud nga madaog gyud nato kay this is eliminator sa WBA. Sa Disyembre 11 sa Coca-Cola Arena sa Dubai, kauban si Nietes sa mga Pinoyng boksidor nga mopakita og labok sa ring. Diin gipaabot sab nga moduwa ang Pinoy WBO Bantamweight Champion Janril Casimero kontra Paul Butler ug Jason Mama kinsa makigsangka ni undefeated IBF World Champion Sunny Edwards. Donna Lavares Andicoy, CCTN News. Lamdag, uban ni Tatay Dodong Limchua. Paningkamuti kayo nga makabaton o kay balo o magmasinabuton ka. Pangita kini sama sa imong pagpangitag sa lapi o tinaguang bandi. Kung buhaton mo kini, masayod ka sa kaulugan sa pagkahadlok sa Ginoo. O malampuson ka sa pagsamot bahin sa Dios. Kini atong mabasa sa panultihon 2:3 ngadto sa 5. Kay ang kahadlok sa Ginoo mo'y mugiyas sa atong mga tiil sa paghimo gustong lakang ug mahatag kanatong kalam ug panabot. Hinanglan ka ang matag binuhat nga magsunod kang Kristo anaa nini. Apan dili ka makabaton og kahadlok sa Ginoo kung dili mo kini pangitaon. Unsaon mong pagpuyo ug matarong nga kinabuhi kung dili ka mangita sa kalam o kay bawo nga iya sa Ginoo. Busa pagita kinis sama sa imong pagpangita sa salapi o sa bulawan. Andam ka bang musakripisyo sa imong oras aron lang pagpangita sa Ginoo? Mga igsoon, mao kini ang atong lamdag karong adlaw. Daghang salamat. Shalom. Mo kadto naglangkob sa ato mga balita sa Sayre 47. Ako si Dennis Tabar. Sa atong Christmas countdown, 23 ka adlaw na lang sa di pa nato sa ulugon ang Pasko. Ako si Donna Lavares Andicoy hangtod sa Lunes sa inyong paboritong tulumanon. Sayre 47.